Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. He is love you. He is under my protection. Nakasabot ka ba? You are never laying your hand again to your brother. We'll see. Oh. Don't challenge me. What if I do? Pues, makita mo ang laing bahin sa kong pagkatao. This is getting exciting. Don't ever test my patience, Paulo! Ayaw ko gisihog sa manana. Bunga talang ka. Ako paghihapon ang ugat. Aga kong pulong paghihapon ang balaod dining akong panimay. Sa gikaingon ko na, we'll see, Daddy. Kung human na kasi mong tuyo na ako, lock the door as you leave. Dili ko gusto nga may laing samok nga musuda sa dinis akong lawak. You know I hate unauthorized entrance. And authorize. Ako kining kaugalingon. Which is also mine. Kay imo kong bugtong anak. Not anymore. Nabalik na ang imo igsoon. Ang imong kaluha. I won't recognize him. Iluhon mo man siya o dili, igsoon mo siya. O dili mo siya mahimong pasakitan. Nobody touches my son. I'm your only son, Dad. Your only one. Ay, astilan, bisan nung saon ako tanaw. Mao gayunaw nga, ay. Nasa mo tayo tingali kung mawala kitong iyang mga bunog o mamaayo na iyag mga pangus o samad-samad sa nawong niya. Has kang parihasa yun nila ang nawong ni Sir Paulo. Ay, tinuod ka na. Hoy, bastilan, madungagan na sabdi ay nirong istoryaha. Ay, madugangan. O gunsa. Madugangan! Madugangan og salbahis kitong balaya. Hoska ng laaya na puy anini sa... Kanang duha palang gani diha. Mura nag mabuwag ang akong kalag kung musinghag na ka na sila. Samot pa yun ron? Nadunga nga na? Ay, naot pag-iron ta. Nga, napadako siya nga matarong ni Sedes. Kung tinuod nga si Sides ang iyahang gidak-an, aw, posible nga mabutan ginto. Pero, ang ako og muliwat yun sa punuan, na, aslong kay batasan. Ay, Hala. Hala. Akigawas ka na, Santa. Sige, sir. Muuna lamang ko ni mo, Tinoy. Nasayod ka na ba nini? wa ko masayod sa plano ni Sir Paulo, sir. Dili ka na ang buot kong ipasabot. Nasayod ka ba ni ini? Ay, sa unsa ba, sir? What? Sir, ganun gikuliuhan man ko nimo. Unsay imong kasayuran mahitungod ni ini? Nasayod ka ba? Nya kaluha ang gisabak sa kong asawa? Sir, wa. Damn! Pipila ka tuig nga nahimuwag siya nako. Ug sa iyang igsoon, magbayad si Siris ning iyang gibuhat nga pagtago sa kong usagarak. Gikan ako. Magbayad siya. Sir, For now, sigurohon ko na ang iyang kaluwasan. Ihatag ko usab niya ang tanang butang. Nga gipatagamtam ko kang Paulo. Labaw pagari. Kay nahikaw kininiya, gumikan sa ilang pagtago niya. I am gonna give him everything. Dayon ka mo, Nay. Ay, salamat. Makapahuway na kitagtarong, ani. Ay, kakapoy ng adlawa, uy. Nya, pagitay na himo.
Matagkapoy niya, nakita na to Piolo. Wa pa kyud. Ano ka to Piolo, no? Dagan baya kay nangita niya. Nya, pila ka oras na tong pinangita. Ay. Kaduka na baya, uy. Ay, dako man lagi di kag. Bay din sa probinsya, ma'am. Anong gibiyaan man ninimo? Dili man nilayo kaayo sa atong giadtuan nga bungtod ginawa si Piolo. Taga dinhi gyud ka napita. Oh, Din hiningi mo ang bakasyonan, kumaminyo na unya ta, Denise. may duha ka kwarto nga bakante diha. Pagpili na lang mo kung asa mo. Pag-uban na lang mo sa usa ka kwarto ni Noemi Hoy Potenciano. Tuod, hain man di siya. Dili ko na siya musaka. Adto ra siya sa sakilan matug. Adto ko anang sa tuo nga kwarto ha. Hoy, ako na. Ganahan ko niya, kay dool sa bitana. Nga ako'y nakauna. Ako'y pamanhunon. Hilas ko. Suming ba ni mo, uy? Bahala ka. Kung ganahan ka diya. O sige. Diya ka. Silang sides na lang sab ang pikas. Nga asa man ka? Sa kwarto ni Denise. Kami mag-usog luwak. Unsa? Nakurat ka nga ni ako muhigda tupad nimo. Ella. Ella. No, ayaw paglingiw. Gusto kong mutakilid ka ug muatubang na ako sa paghigda. Maaniyag ka kayo, mahal ko. Kung unsa ka kagwapa, maukausab ka ba kakon? Sakit? Sakit ba ang pagkumot ko sa imong naong? Ha? Oh? Dasayod ka ba? Kung sa'y kong gibati karon, di ako kay di ko makatug. Gihasol ko sa kong huna-huna. Giunsa mo pagkahimo ang paglibod kanako sa usa ko pa ka anak. Gikunsabo ni mo ang doktor. Ya kung gipatiman ni mo. Samtang nagsaba ka mo ba? Kung mao, ang tanang tao, gamuanib ka ni mo, aron limbungan kung magbayad o kamatayon. Pangitaon ko ang maong doktor. Og isunod ko sa pagpangita pag-usab si Sedes aron magbayad siya. May noon kong katugan eh. Kadlaw naman unta. Pero nagsigka maghapon ang akong mga mata. Busit yung si Mihoy eh. Siya yung hinungdan ko na nga nung dili kong katuog. Abi ko unsa na buot niyang ipasabot ka ganina nga nasayod siyang ako ang nagpatay ni Lolo. Abi ko tinuod nga nahibaw siya. Pero ang konsumisyon na di ay ni Lolo ang iyang buot ipasabot. Visit. Pero, sa laing bahin ba? Kung hutdo niya sa pagpalit ang mga daan ng sakyanan ni Lolo nako ng mga jeep, baka kwarta kong dako. Instant! Dili na kinahanglan nga, mangita pa ko kung hain taguin ni Lolo ang iyang mga kwarta. Bakit arami tatuto niya nako? Pero kining offer ni Mihoy, nga instant, magakupot ko diretso og dakong kwarta. Daan na bito ng mga sakinana. Magkapalit pa og lain. Mas tindot pa. Unya, magpalit kog
akong service nga auto. Pang-chuchoy ba? Naanaon niya mi sakyanan ni Denise kung mag-date mi. Ha? Ay, mas musamot nga magkapanghambog na unya ako sa akong mga amigo. Ug, kunya, mabayran na panagyod ako ang akong giutangan. Shit. Shit! Hapit yung kumalimot na. Hapit na mali ilang gitagal na ko nga makabayad ko. Angay ka nga ibaligya ko na lang ang negosyo ni Lolo. Ay, namamasag ko yung mga paabangan. Bahala na. Ako ning ibaligya ni Noy Mihoy. Ginansya kayo ko, ani. Para paliton lang ang mga karaang sakyanan. Krindot, ana. Pero tayo pa. Tinuod ka nga may kwarta siyang ikabayan. Kadako sa maong kantidad, unya, makapalit siya. Ha? Ordinaryo ra siyang trabahante ni Lolo, unya, may mililyon siyang kwarta. Ngi kagod. Oh. Uy. Dili ka nga siya ang nagkupot sa kwarta ni Lolo. Animal. Animal. Lutuon man kaha ko niya sa kagalingon akong mantika. Animal yung tiguangay. Dili mahimong imo kong maisahan do. Nga imo kong mailad. Mauday nga dili yun ako makita ng kwarta ni Lolo kay naara din nimo. Karon ka. Kanaugon ako siya. Nga natuog sa sakyanan. Tok-on tarang tiguwanga ka kung dili mo iuli ang kwarta ni Lolo. Isunod ta ka niya sa iyang lubnganan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!